na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Gitawag na ko ni Aman. Magsugod na ang party. Isulob ko na lang kining nawang singsing. Og mo adto na ko sa kwarto ni Aman. Ella? Gitawag ka ni Amahan. Nahibaw ko, Eric. Nial akong cellphone, Eric. Unsa man nako? Kamerahi sa hilom ang tanang mahitabo sa party. Unsa? Ayaw kahadlok. Gitugutan ako ni Amahan nga mag-record sa tanang gusto kong i-vlog. Sige, ikaw ang bahala. O, lagi. Ako'y bahala. Ella? Unsa man ang naa sa imong tudlo? Mauna kini ang singsing. Nga dugay na natong gipangita, Eric. Unsa? Tepa. Nahibaon na ba sila si Wilma ug Joel, ana? Wa pa. Pasagdila na sila nga makadiscover sa singsing sa akong tudlo. Oh. Eric, musod ako sa kwarto ni Amahan. Nakita na yun ang singsing. Oh. Magsugo na akong vlog eh. Hello guys! Ako karon ang kameraman ni Ella. Karong gabi una, si Ella ang inyong makita nga sama sa prinsesa. Amahan, sorry, nadugay ko. May nalanganan lang. Okay. Amahan, okay ra ka nga manaog? Oh, Ella. Importante na ako. Karong gabi una. Unsa? Nga naman day, Amahan. Mahimo bag ako mahibaw ang daan kun para unsa kining celebration karon? Alang kini kang Arabella. Unsa? Karon ang adlaw na tawhan ni Arabella. Mao ba? Angayan kayo ka ni anang maong sapot. Ella, Amahan. dali. Gunit ko. Dahil manaog na kita sa silong. May abot na kingali ang mga bisita. May nakita na kong siga sa mga flashlights. Gikan sa kakahuyan, Amahan. Sa kakahuyan nga, dili ni mo patumba na mo. Ay maayo. Ay sige. Naan na sila. Dali na. Mga naog na ta. O, Amahan. Joel, hapit na mapuno ang likuranan sa mga tao. Mga 50 taon na kanang nasod. Ug doon na pag nag-abot-abot.
Maayo gani kay ni ata sa taas nga lamisa nga nagatubang sa mga bisita. Nata din ni naglingkod. Special man ta. Ani gid ta din eh. Oh, maklaro ba ginatong tanang tao sa mga bisita nga nagatubang nato? Unsa man gyud ka kining maong party, Joel? Unsa may gi-celebrate nato? Wilma ang tiguang ragyod ang nahibaw ining tanan. Siya ra gid. Walay kay batasan na nulti, no? Ha? Gingan na naman na nimog tiguang si amahan? Kitiguang na bitaw na siya. Oh, sige na, sige na. Oh, Pahilo na namog tanan. Kay magsugod ang party. Di na si Don Faust. Okay, dawaton ta sa masipang patpat si Don Faustino. si amahan ka na ug si ila ka nang naggunit niya. Ug nagsunod ang nurse. Hala, kagwapo gyud sa nurse nga si Manny, oy. Tinuod gid ang gisulti ni ila. Nga siya ang gusto yung kauban ni amahan sa pagkanaog. Kagwapa yung ila oh. Che, mas gwapa ko niya, no? Mas nindot ako glawas. Eksabo eh. Gwapa. Mga butasan ng mga bisita ay. Hilom na eh. Niya na sila paingon sa itong lamisa oh. Hilom mo diya. Hinay lang, amahan. Yapang gigunitan si amahan. Wilma, behave diya. Okay. Hello, amahan. Sige. Magpahilo na kitang tanan. Oh, sige. Pahilo na namog tanan. Kay magsugod ang palihapon. Oh, ay mo pagbarog. Paabot ang mga waiter mo na sa pagkaon sa inyong tagsa-tagsa kalabisa. Amahan, hinay-hinay lang anang inasal. Ayaw ka berlaka. Andam niya kong mamatay. Amahan, ayaw pagsultig sama, anak good. Kana kinakahimo pa kag pagkanaog sa hagdanan, buti pa sabot, nga mutaas pang imong kinabuhi. Biabot na ang atong gipaabot ila. Pag nahibaw ka ni Ana, Ha? Madam Lily. Oh, Don Faustino. May sugo ka? Ambil ang microphone. Oh, Amahan, musulti ka sa microphone? Dili. Ha? oh, nana. Nana namang microphone Don Faustino. Gawata kini ila. Ha? Ikaw ang masulti sa akong gustong isulti sa mga tao. Pero amahan, mauwaw ko uy. Lagi ka, nalimot ka. Ikaw ang sangunan ko sa tanan kong isulti. O pamatian yun kini o maayo. Ha? Kinahanglang masulti ko kanila. Ang gusto kong isulti. Sige. Mauman ka. Hello guys. Murag si Ella ang may isulti guys. Atong pamation. Eric. Unsa lagi buhat ba diha? Madam? Abi na cellphone. No, dili madam.
dili mahimo. Kang Ella kaning cellphone. Ug mao'y gusto nila nga makuhaan og handumanan kining maong parte. Dili na mahimo. Unsa dili mahimo, madam? Nga naman, madam. Doon na kay plano nga dili maayo ining maong parte. Hello guys. Mao ni si Madam Lily. Gusto siya nga putlon ang akong recording. Panuway. Ay, di kaya tubaw na kong kamera. Okay guys. Misibat naman si Madam. Balik ang Ella. Maayong gabi sa tanan. Ako din si Ella Berhel. Og ako karon ang musulti sa mensahe nga ipadangat ni Don Faustino Alegre alang kaninyong tanan. Og ang mga po nga mogawas sa kumbaba, mga pong kinigika ni Don Faustino Alegre. Uy guys. Murag nagdiktar si amahan kang Ella. Basaha kini mautanga ang akong mga po alang sa mga bisita. Ay, salamat. Magbasa na di ay ko. Ako nang basahon karon ang mga pong ni Don Faustino Alegre alang kaninyo. Mga pinangga kong mga saop o mga bisita. Karong gabi una, maong katapusang gabi nga inyo kong makita. Kay hadool na ako sa akong kamatayon. Apan, sa dili pa ko mobiya. Gusto ko nga ako mismo ang upahibaw kaninyo. Nga ang tanang luna nga gitukuran sa inyong mga bay, inyo nang maangkon. Ang tanang dokumento sa gitukuran sa inyong mga bay, tuan na sa akong abogado, ni Attorney Felipe Ado. Ibalhin na sa inyong ngan ang maong mga luna. Human sa survey nga pagahimuon. Mga ka nang akong ikabilin kaninyo. O gon, mamatay na ko. Ang mupuli sa pagduma sa akong kayutaan. Mao ang bag-o kong sumusunod. Aman, wa na. Nahuratan ako basa. Ambi ang microphone nila. Aman, Mga saop ko. Kung unsa man ang sa nga akong nahimo kaninyo kaniadto sa akong pagpaubos. Panghayuan ko kini o pasaylo. At sa iyo kung ninyo. Dili mapahinganog pila lang kalula sa yuta ang imong sa hakong anak. Demonyo! si Lola man kada. Maglangoy ka sa impyerno sa imong gibuhat sa akong anak ug apo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!